Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Mayo! Uy, Mayo! hala. Si Buds. Katuloy ba ho? Si Buds. Kauban niya sila si Sir Nelson o si Sir Perfecto. Hala, may anhigi di ay sila. Pulto! Pulto natin mga bisita pagdali! Diha lang una ka, Idana. Kaya ako silang pasakon din is pantawan. Mulagay! Lingkod. Lingkod mo, sir. Tarong diha. Sir, lingkod mo, sir. Sir Perfecto na, oh. Malibot na mulagay. Pasensya na kayo nga. Dinilanta sa silo nga kay gamay naman ko kaya mong pantawan ko. Wanay ka supuldo. Ang importante nga nahiabot mi sa inyong nindot kayo nga dapit. Ay, inyo ba yan yung dapit, sir? Napuyo na ba yan may sa inyong yuta? No. Kutob sa namuyo din hipuldo. Inyo na kining lugar. Gipahimuan ko na ni og titulo sa among mga abogado. Dili ba, Nelson? Oo, papa. Giangay na gining taas mga tanang lumad nga niya ni Dapita. Mulagay. Pasalamat yun din taon kaayo sa imong kaayo, sir. Yun matukib ang kalipay nga mong gibati karon. Wa mo'y angayng pasalamatan, Puldo. Ang among mga kaliwat mo'y dunay dakong utang kabubuton ninyong tanan. Kay kung dili patungod ninyo, di usab kami maingon ini karon. Mulagay. Salamat yun taon kayo. Okay na ba kasi rayon na ba kasi? Madaglisod paghapon kagsulti, sir. Toto, sir, kining nalipay sa kayo may nga nakita na namo nga nalagsik ka na pagbalik. Tinuod ka Bisag na. naglisod pagkagsulti. Dasig lang yun dasig. Tinuod na, Puldo. Okay. Malipayon yung kay ko. Ay, Ug mo na hinungdan kung nga nung may anhig ko karon tungod kay mupaabot ko sa dako na kong pasalamat ni Idana. Mulagay. Idana. Si Sir, oo. Sir, oo. Hi, sir. Kumusta? Ni iya, dalaygon ang Diyos nga gigamit ka sa Ginoo para nako. Naayo ko tungod sa imong misteryosong tambal. Dalaygon ang Diyos, sir. Og dako nga akong pasalamat niya nga iya kang giayo sa imong sakit. Siya ang nagbuot ining tanan, sir. Dalaygon ka nga pagkababae, iya. Busa, dasig lang yun ta. Tungod sa bulawanong kasing-kasing. Mulagi. Adun ako'y giandam nga dakong premyo para nimo. Nelson, Papa? ihatag niya ang tsike. Oo. Diara, Idana. Para kininim. Uy, hala. Yay. Kadako gud ini, sir. Para na nimo. Idana. O dili pa ka na mao, Idana. Lumak. Daghan pa mi o ihatag nimo. Pero, Ayaw, good taon pagbaliban, Idana. Kay makaayo na nato. Iha, Idana, dasig lang yun pirme. Wahay kabutangan ang among kasing-kasing sa tumang kalipay. Sa imong bulawanong, balaanon gayon nga pagtabang nako. Mulagi. Nahibaw ko, nga bisan ang imong kaugalingon, imong isugang para nako. Gawa kay kahadlok, aron lang ko nimo matambalan. Ang dasig lang yun pirme. Og bugti sa imong kaayo nga gipakita ka nako. Aduna pa'y daghang grasya nga madawat. Daghan pa mi og mga sorpresa para nimo. Pastilan, Puldo. Natuman gyud ang akong mga damgo. Mulagi. Dato na gid kayo sa Puldo. Dako kayong kantidad ang gihatag ni Sir Perfecto nga to ni Idana. Uy, 50 milyones! 50 milyones! Hilom ganit diamak. Hilom. Ayaw patuyang nga nang imong gibati, ha? Madunggan ganita sa uban. Mamiligro na sa dahil. Wa magugog kasabot sa kong gibati, Puldo. Maulagi. Kung dili ko katuo ba nga,
Ingon adto kada ko ang kwarta nga gihatag ni Sir Peping. 50 milyones! Kilong lagay, bilog. Itam. Pero Puldo, apas ta? Si basta. Apas ta ba? Apas ta? Masam sa mo, pas. Apaso na to sa bangko. Ay, pas nila mo. Mak, ayaw na lang pagsamok-samok dito, Mak. Wa kinanglan nga maguban-uban ta nila. Pero unsa man Puldo, Muli. withdraw na to ni Idana ang tanang kwarta, ang 50 milyones. Sinayag mo, tigtan mo. Nayabag naman siguro ka, oy. Excite. Mo gani nga giubanan to nila si Dana. Kay i-deposit to sa iyang bag-ong account. Buhatan to siya dito sa bangko. Ang man siya withdraw to nung sabihin. Gamita po na mong auto kay Makoy. Pero dapat, mu-withdraw siya para doon ay madanga kwarta inig uli nga 50 Ay, milyones. sige nag-sapad. Bidig mo, oy. Ayaw lagi sa... Na ni Dana. Ha? Labing siguro, gituduan to siya nila ni Nelson. Bitaw siya, no bitaw. Mulagay. Nindot ba mo apas dito, Puldo? Kay aron mga sa taglaming pagkaon ba? Mulagay. Di ba? Mulagay. Oh. Excited yan mo, Makoy. Ay, siyempre. Nasubrahan naman sa gamak. Ay, natural! Kay nga no ikaw, be. Waday ka ma-excite ka dako gid kay itong kwarta, ha? Dapat bahinan ta ni Idana. Malipay manggani ko bisag bahinan lang ta niyag tag 5 milyones! Sila ilom. Ilom lagi, Bantay, Mak. bantay, gida, bantay. Magtunggan tapidab. Lagi. Sus, ikaw ay. Napakawaw naman lang kang Dana, oy. Pagbatongan ni Kaikog, ayaw pagbungat diha. Paabot kung pila ihatag na nimo. Ug angay ra ka magpasalamat bisag pila ihatag niya. Oy, kinahanglan gyud no nga tagan tagda kong bahin ni Idana. Kita ba giisip niya mga ginikanan? Ilom lagi Di na labag Kamay na. One bar na lang, hab. Ay, Kito tanaw- ko kinayon ng labing sa room. Tawarom. Lagi, oy. Huwag pa ako malimot, ha? Kaniadto nga midangop na si Dana nato. Nagduha-duha baya kag sagop niya kaniadto. Ay, sus. Ha? Limot, ha? Sas, ganong hisgutan man ang dugay na madawilabay, Puldo. Flashback mo na. Throwback. Tao-truaw na, tingan. Throwback. Basta ni back mo na. Angay ko kang painom-duman kay opportunista kay kang pagkababay. Ay, pagkaro biya na, Puldo, ha? Maulagay. Oh, Tingnan mo, ditinod. ay, bahala ka na kung siya misultin ako, eh. Basta kay ako, mangita ko sa kong bahin. Kinahanglan nga 5 million ang ihatag na rin ako. Ilom lagi. In your dreams. Ay, yati ra. Sabot ka. In your dreams. Ako ako si O, Dana siya. ba? Nga patagan na ka 5 mil. 5 mil? Oh. Sige. Ano? Magbino ang kagadi na ko, Puldo. Sige, mag-away kita. No. Tan-awa o niya. Unsa? 50 milyones? No way! That's impossible! Dili siya deserving nga makadawat anang kantidara. Dili siya mo'y nakaayo ni Papa. Ang mga doktor nga naghatag niya og mga tambal mo'y nakaayo sa kwamahan. Boy, no. Sige. Salamat sa imong impormasyon nga gihatag nako. Okay, bye. So, 50 milyones. Makalagot. Nayabag na gini ako amahan. Nanawagan ako sekretary. Og nagpahibaw nga nagpagawas ko ng kwarta si Papa o gihatag niya nga to ni Idana ang 50 milyones nga pahalipay sa patay gutom nga squatter. Unsa? 50 milyones yun? Tinuod ginahan eh. Tinuod lagi ko kuno. Uy, kaswerte ko. Dili mahimo. Kinahanglan nga ako atuon si Papa. Kung tinuod man gani ni, kinahanglan nga ako ipabawi niya ang kwarta. Klaruhaw na ni ha, klaruhaw na. Murag imposible man kayo nga ingon anak kadako ang ihatag sa inyong amahan. No way. Bisag tinuod pa na. Ako gina ipabawi niya. Dili gina husto ang gibuhat ni Papa. Sobra na gid kayo ang bilib atong babayhana, no? Kaya sa man, baduta sa inyo. Karon dayon. Adtuon na to si Papa. Nelson, Papa, kumusta naman ang atong ancestral house sa Limukon? nahuman naman, Papa. Gisunod na ko ang tanan nimong tugon nga ipausab ang design sa tubangan.
Oh, niya gani oh. Sa akong cellphone. Tanawa. Uy, wow! Oh, very nice. Oh, dasig lang yun ta. Nindot kay Nelson, good job! Nagpaabot na lang ang tanan sa imong desisyon kung kano saan mo pa bindisyonan ang mansyon. Oh, gusto ko nga sa pizza 15 sa Marso. Adlong Sabado, paibaw si Monsignor. Aron siya mo blessing sa mansyon. Ug atong dapiton ang mga inilang personahe sa tong lungsod. Nag-una si gobernador ug si mayor. Ug ang ubang suod natong mga negosyante. Oh, sige. Sige, papa. No problem. Dasig lang yun ta. Og Nelson, gusto ko nga di nimo malimtan si Idana sa pagpahibaw nga siya ang usa sa atong pinasidunggang dinapit. Og ayaw yun siya sultihi nga doon natay iandam nga dakong sorpresa para niya. No problem, papa. Og ipatawag si Attorney Noli, ha? Ipatawag karon dayon kay doon ako'y importanteng ipabuhat niya. Matuman, papa. Karon pa, Badong. Busog na ko na eh. O karon pa man kaon ba kaon? Kaon na lagi punto para di ka magkasalimuan. Hindi magdalimuan ko sa kitang Badong ko. Maglibo ko ng Badong siya ba ni? Upusti ba ni? Ako ni. Ikaw, Busog na ko eh. Grabing kaon na eh. Grabe. Celebration man ni. Celebration man ni sa tong kadaugan, buds. Mao ba? Salamat kaayo, Badong, sa imong pagduyog sa atong kalampusan. Grabe yung kalipas tanan na eh. Grabe kalipas tanan. Labi na gyud ko. Sangkos langit ako kalipay. Sangkoy. Kuwang ko pakong ko. Sangkos kalipay. Sangkos langit kalipay na ko eh. Ha? Nga, naayon na gyud si Piping tungod sa imong pagtambal niya. Wai ko magdahom ang tanan eh. Di may magkatuwa nga. Mabuhi pa yung taon siya. Dili ako mo'y nagbuot sa iyang kaayuhan, Badong. Muna. Ang Diyos mo'y nagkahatag niya og laing kinabuhi. Mao, pero ikaw may gahimong instrumentos Ginoo. Dalaygo ng Diyos, Badong. Tuo di ay. Badong na bayang mo gabi, Badong. Basin ba yaong nangita na nimo si Nelson? Why kasi na. Gusto mo kayo si Nelson nga. Pabantayan mo din eh. Uy, ayaw na, uy. Dili na kinahanglan, Badong. Ani mo gani. Sabat. Nagtugon mo ko si Sir Piping ni Sir Nelson. Mingon siya nga pabantayan gyud kuno ka. Malagi. Pabutangan kuno kag mga tao aron ba nga magwardyahan ba para sa inyong seguridad. Luwas raman mi dinhi, Badong. Wa may magbinuang namo dinhi. Kay ang tanang mga tao dinhi nga nakapalibot, pulos amo mga suod. Kana asap. Unya. Magas. Anim ni. Usap na nagkaon ka. Asap. Kuan mo ko kana. Kagyubad. Mao man doon Sir Piping nga pabantayan gyud kuno ka aron ba nga way makabinuang ko ninyo dinhi ba? Mao man Bitaw, no. Husto man siya si Sir Piping Idana. Kagin ikaw, may sumbot, may itis naman. Report nga los pardor ba? Isa may bubantay na mo din ni Badong. ani ni. No. Ha? Magpadala man kuno siya og mga tao dinhi, ha? Noy, aron pabantayan gyud kuno mo. Labi na nga napagya naman nga sa tanan gyud nga si Dana. Mo'y nakaayo si Piping. Malagay. Gusto lang sila nga maniguro nga way tao nga magbinuang yun dinhi. Ana na. Malagay. Inaw niya na si Sir Piping, ha? Bads? Oh, Si Sir Piping ba? oo. Inaw. O si Sir Nelson. Oh, Nga daghan jud kayong salamat sa ilang sobrang, kuan ba silang sobrang kaayo. asap. O, na siyang asap. Usap lagi ng imo. Ngayon kay ang imo yung asap. Sumbore itis ron. Naagyod sila kanunay sa among kasing-kasing. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!